Ako sa i-anunsyo, ang labaw na apektuhan gyud ron in town ang atong mga choreographers. Kay wa na matay festivals, wa na yung mga fiesta activities, mga choreographers sa probinsya o naluoy ka ita, doon na tayo itabang ninyo. Kibaw mo, si Victor Cuenco mo ay nag-contact ninyo tanan. Ganina, ihatag na niya. Kompleto kayo. Ang address, ang kompleto. Kada pangalan, unya ang address. So, doon na tamo. I think mga 60 choreographers. Unya, nihangyo in town ang pipilapod ka choreographers na nganhi sa Dakbayan sa Sugbo ug sa Lapu-Lapu. So, ato na lang ito i-appeal kay ni choreograph mo puto sila sa Pasigarbo sa Sugbo. Unya, ang katong mga manghimog props, what do you call them? Mga, no, visual arts nga kamoy isunod nato. Gihimo na sad ang listahan. Tagaan ta sad mo out of my own personal funds. Ang akong gamay lang kay akong sweldo mo rabaya to. Yan, ipon-ipon na nako. So mahatag ko gamay out of my para makatabang sapar-sapar lang. Ako nibawaan sa atong mga choreographers in town ron, ang uban online. Maligya o pagkaon. Ang kamot. No na. Ibaw ko unsa kalisod yun. I know. Muna ko mahimo pa lang unta. Ato lang ni ma-manage ba. Dili lang ni nato kalimtan na amang yun ng COVID. Pras na nas TB lagi. Ay lang mo kasuko ha nga ako ra pud ay nas man po mo suko ani nga doktor. Nganong akong giapil ng TB. Parehara na namang TB. Pero i-manage nato. Let's manage it. Kay in the end daghan kaayo ang maglisod. Naglisod na ron. Naglisod gyud. Wa naman. Ang uban wa na gipaundag trabaho ang atong mga resorts sira. So anay trabaho. Ang informal economy naundang. So I am more concerned about that karon. Ang pag-antos sa mga tao. Hi guys, samahan niyo ako guys, punta tayo sa Subang Dako, Mandaue, Cebu. Kasi ngayon ipamimigay ni Governor Gwen Garcia yung assistance na ibibigay niya sa amin ng mga artist, choreographers, makeup artist, visual artist. So tara. Ito yung sasakyan natin guys. Mga dyan. Sa bridge. Dili ya, wala ra kaabot sa kuan. Sa bridge. But dili sa kabot na to na PhilHealth, no? Dili sad. Dagan-dagan na sila nagbiyahe, oh.
ito yung mga bigas na pinamigay ni Governor Gwen Garcia para sa mga artist ng Cebu, Cebu City and Province of Cebu. Yan. So, we're very thankful. Yan guys. So, thank you so much, Governor Gwen. Ayong adlaw kanimo diha Governor Gwendolyn Garcia in behalf sa mga makeup artists nga na-appeal in town sa lista para sa matagaan sa imong panghatag nga ayuda ug financial assistance po. Salamat kayo as in dako kayo namong pasalamat kay makasurvive na gyud mga pila ka adlaw tungod sa imong mga panghatag nga ayuda. Wow. And as in dako na kayo ning tabang na mong og salamat kayo kay nahunahnaan gud mi mga matagaan pud ay mini mga makeup artist kay pait kayo go wa taon mi na-appeal sa kanang mga SAP sa kanang mga pantawid program sa mga DSWD ug sa kanang ubang financial assistance gikan sa gobyerno. As in pait kayo go wala mi event wa mi make-upan as in tabla gyud mi tanan go as in daghan kayong salamat go. So stay safe, Gob, and see you soon. God bless, Gob. Maayong adlaw ka natong tanan. Manghinaot ko nga kitang tanan ana sa maayong panglawas. Bisan pa man sa hulga sa epidemya nga mikitil sa libuan nga kinabuhi. Kung ipahunong sa mga trabaho mapubliko man o pribado. Sa kasamtangang nahitabo karon sa kalibutan, walay nibisan usa ka nato nga wa naglisod. Gikan sa pagpananom, hangtod ngadto sa pagpanerbisyo pinaagi sa pagdisenyo sa mga events sama sa festivals ug sa mga susamang industriya kung diin kita nangitag panginabuhi. Tanan yun naapektuhan, wala gipili, mapobre man o maadunahan. Apan bisan pa man sa maong epidemya, aduna gyud mga tawo nga nagpatibabaw ang gugma sa pagtabang hilabi na sa mga Cebuano. Akong dakong pagtahod sa atong matinabangon o mahigugmaong inahan sa probinsya sa Sugbo, Governor Gwendolyn Garcia, ug sa iyang mga kaubanan sa buhat nga maogi nangunay karon sugpo sa nagkuyanap sa hulga sa COVID-19. Ako si Christopher Rentocan, representante sa Citra, usa ka grupo sa visual artist dinhi sa Sugbo. Kami ang task force luyo sa props designs sa mga festivals dinhi sa Sugbo. Ako kining kuhaon nga dakong oportunidad sa pagdangat sa among dakong pasalamat ngadto ni Governor Gwendolyn Garcia. Bisan pa man sa imong kabisigo, imo gid kaming natagaan ug pagtagad nga usa sa labing naapektuhan niining pagkahunong sa trabaho. Salamat sa paghatag kanamo og ayuda. Dako kayo kining ikatabang namo. Labi na namong mga adunay mga tagsa-tagsa ka pamilya. Sa pagkatinuod lang, daghan na gid kaming nasulayan nga pamaagi aron lang makakitag panginabuhian pinaagi sa arts. Apan bisan pa man sa among pagpaningkamot, taman lamang sa pipila ka adlaw ang among makaya. Ang musunod na sad ang among mapangitaan ug paagi. Kay lagi kami anaa sa industriya nga gitawag og seasonal. Seasonal ang among pagpanrabaho apan pinaagi sa kini nga tabang amo gyud masalba ang taas-taas nga adlaw nga pagkaon sa among pamilya. Sublian ko isip representante sa Citra Visual Artist Group sa Sugbo
Daghan kaayong salamat Governor Gwendolyn Garcia. Hinaot pa nga naa ka karon sa maayong panglawas, buligan ka og grasya gikan sa kaytas-an. Anaa kanimo ang among dakong suporta sa pagka-colorful nga maayong pagkadisenyo nga kasing-kasing. Salamat Governor Gwendolyn Garcia ug mabuhi ka Subuanon. Maayong adlaw kanatong tanan. Maayong adlaw Cebu. Manghinaot ko nga anaa kamo sa mga maayong panglawas. Luwas kitang tanan despite aning makaralisang nga sakit na nitakboy sa tibuok kalibutan. Wala gid nato damha nga moabot kining number 1 killer na mao ang coronavirus. Walay maayong laki ni ining sakita. Walay gipili, madato man o makabos, matapta ni ini. Basta ikaw dili magmatngon. Tanang katawhan sa tibuok kalibutan naapektuhan, nawad-an og trabaho, nawad-an og panginabuhian, sama sa mga nagsalig lang sa mga events, okasyon o sa mga festivals. Ang mga numero unong naapektuhan mao ang mga choreographers, visual artists, dance masters, makeup artists na nagsalig lang aning fiesta activities. No booking, no festivals, nga kitang tanan, kit-kit sa kukulang sa. Ug sa wala namo damha, adunay dakong grasya na niabot kanamo. Aduna pagyoy nagpakabana sa among grupo, ang among pinalanggang inahan sa probinsya sa Sugbo, matinabangon ug manggin hunahunaon sa iyang mga anak. Hulog ka ng langit, Governor Gwen Garcia. In behalf of the Cebu Choreographers Association, isip presidente sa maong organisasyon, akong kinasingkasing pasalamat kanimo Governor Gwendolyn Garcia sa paghatag o pagtagad sa ako mga kaubanan sa buhat o talento, culture and arts enthusiasts, the choreographers, visual artists, dance masters, makeup artists, costume designers. Kaming tanan nagapasalamat sa imong kaayo diri kanamo. Ang Pasigarbo sa Sugbo usa ka maayong programa. Hadiin daghang Cebuano ang natagaan og trabaho. Daghang na-develop ng mga talento. Saksi gid ka Governor Gwen Garcia kung unsa kabungga ang Pasigarbo sa Sugbo. Mga local festivals sa nagalain-laing lungsod. Ingon anak ka dedicated ang mga Cebuano artists. Sangko sa langit ang among kalipay Gob sa grasyang imong gipaambit diri kanamo. And of course, to Mother Victor Cuenco, one of the finest choreographers in the Philippines. Siya mao'y hinungdan ni ining tanan. Siya mao'y nagdala sa tingog sa mga Cebuano artists ngadto sa atong gobernador. Mother Victor Cuenco, you are truly a good mother and a good mentor to us. Salamat sa pag-initiate ni ini. Daghan ang nabulahan. God bless you more, Mother Victor. Usbon ko, a million thanks to our beloved Governor of Cebu. Mabuhi ka, Governor Gwendolyn Garcia. God will always protect you. This is Maximar Ramos Custodio, ang inyong mapaubsanong presidente. Maayong buntag kanatong tanan.